dito kami nag-recording. Nagselfie sila guys. Sana all guys. Selfie sila guys. Sana na selfie. Bisa. Video mo na oh. Imay no. Apple. Hindi na po. Video ka ba niya? Hi mga lady. Pinagpugi nga gwapo guys. Hi. Kaway sa kaway. Masa ba ikaw Muslim o Bugis ka? Ako muna na Islami masapan. Okay ra ba? Asaya na lang. Bisa kosong. Coba. Untuk tinggal ini pak. Ini nambah no. Terus, ayo taken. Wala ako pag-iyab. Taken ba? Ayo taken. I'm human.